Tungod sa kapait sa kahimtang sa panahon karon, bawal magkasakit. Bawal magkasakit. Mao ka ang SED Marketing, ang tighimo sa mga SED marketing products. Karon magadalit ka ninyo sa Kasika sa Panglawas. Kasika sa Panglawas. Mga kapanyawan, welcome sa ato ang Kasika sa Panglawas. Welcome sa ato ang 5-minute nga programa. Ano po kining atong paghatag ninyo sa mga dugang impormasyon. Kaalam mo kay balo aron kanang imong lawas igsuona atong malikay sa mga balatian gamit ang mga produktong tinuod gayud nga makatabang. Kasika sa Panglawas. Kasika sa Panglawas. At Kasika sa Panglawas mga igalang igsoon binisikaran kini sa SED Marketing ang tighimog tiga po sa mga nagunang mga produktong herbal nga tinuod gayud nga dunay mga pagtabang. Mga klase sa mga produkto igsuon nga napamatud-an nga maayo kaayo nga mutabang sa atong kalawasan. And of course makatabang usab kini alang sa mas maayong pag-amping sa atong mga kalawasan. Kasika sa Panglawas. Hatud ka na to sa SED Marketing. Aga atong mga produkto mga igalang igsuon dili na to hikalimtan ang ato ang SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic o kaning atong SED Cogon Herbal Capsule. Mga kapsula igsuon nga dunay mga pagmatuod sa kayuhan. Ang atong mga produkto mga igalang igsuon na pamatud-an gayud nga maayo kayong pagkakombinasyon sa mga sangkap. Sama pananglitan kaning atong SED Panyawan Plus Mangosteen. Aduna kini gahom sa mangosteen, luyang dilaw ug panyawan. Aduna pud kini siya pagtabang ilabi na sa katong mga kaigsunan nato adunay pagtaas silang sugar level sa lawas. Gumikan ka na sa kataas sa content sa panyawan nga tanom nga diin na dunay mapait nga sangkap nga makatabang sa pagpakubos sa ato ang sugar level. Aduna pud kitay SED Panyawan with garlic nga adunay gahom sa ahos, banaba ug panyawan maayo kini alang sa katong mga kaigsunan nato nga adunay pagtaas silang blood pressure or kini ginatawag natong mga high blood. Kini pong atong pagtaas bad cholesterol makatabang pud kining atong SED Panyawan with garlic. Alang sa katong mga kaigsunan nato nga dunay problema sa urinary tract infection kon UTI, problema sa myoma, problema sa mga PCOS o kung bukol-bukol sa ilahang mga matris no or mga obaryo. Kining atong SED Cogon Herbal Capsule number 1 kini nga makatabang kaninyo. Ang mga kaigsunan usab nato ang dunay goiter, labi na mga kababayenan makatabang og kanunayon nimo pag-inom ang SED Cogon. Gumikan kay makapakiyos kini sa ato ang paghubag sa ato ang liog. Aduna pud kitay haplas mga igalang igsoon dili nato hikalimtan ang ato ang SED Liniment Oil nga napamatud-an gayon nga makatabang sa atong lawas. And of course kining atong kape nga lamian na makatabang pa sa mas maayong kahimsog ang ato ang SED Panyawan Coffee Mix. Kasika sa Panglawas. Hatud ka na to sa SED Marketing. Kapag nagaya niya akong pamuti na makumkum, dito siya, di na maano. Ano sa, siguro sa kainit sa akang magtigil kong luto. Ano nakabalo mo ka lang? Ay, sa lagyo naman ko nakadungog godana. Sakit nga niya, ka lang mamimugod na siya, di na ako makumkum. Nga pag ano sa akong silingan na may rayuma, hindi ako pistingan ko yung kukod. Pag inukuan niya, okay naman. Pila ka kuan, pila ka tabi mo na ron ato. Primero, napulo mangguna ang sulod. Tapos, bugangan na po kung makakota ko. Ato ko lang yan. Napulo na po. Tsaka dato, nag-maintain ako. Naulian bayaan. Karon, wa na. Kuresi Bernal din. Kalumbuka, Quezon City. Ang pagmatuod sa kayuhan sa ato ang mga produktong herbal, kuyaw kayo gumikan kay kini tinuod gayon nga makatabang sa ato mga kalawasan. Ang ato ang mga produktong herbal sa SED Marketing, 100% gayon nga adunay mga pagtabang ilabi na sa ato mga balatian. Mo lang kung ikaw igsuon, aduna pa manggali kay mga ginapanghambin niya ang mga problema sa lawas ni Manny Kanunay ha. Nga adunay mga produktong herbal ang SED Marketing nga 100% gayon nga napamatud-ang makatabang sa atong lawas. Ang ato ang mga produkto nga dunay pagmatuod sa mga kaigsunang nakagamit niini. Munang hinauton ta nga dili na ka magpaulahi. Mugamit na ka sa ato ang mga produktong herbal kay 100% gid kini siya nga makatabang sa atong mga kalawasan. Kasika sa Panglawas. Kasika sa Panglawas. Kung pananglitan igsoon, aduna pa'y mga ginapanghambin nga mga problema sa lawas, di man ikanunay igsoon nga aduna kitay mga produktong herbal sa SED Marketing nga ginama gayon. Alang sa pagtabang, alang sa tanan. Bisag unsa nga klase nga problema, sanding na karon sa produktong herbal nga ginama sa SED Marketing. Inyong nabati ang atong Kasika sa Panglawas. Hatud ka natos maayong kabubuton sa SED Marketing. Ang tigama o tigabunabun sa mga nagunang mga SED Marketing products. Sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Cogon Herbal Capsule, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang atong mga SED Celebrity Soap, ang SED Celebrity Kojic Soap, ug SED Celebrity Beauty Soap. Kasika sa Panglawas. At ang ilang gyapon kini sa sunod ngayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.